nga wala ko ni mo giulat. Isa pa wala ko ni mo gi-inform nga di ka nagali sa kuha. Paano? Ano ang hulaton ko nga wala ako sang wala ako sang pabuton sa imo kay tungod wa ka nagapabatiyo. Kabalo ba ka nag-ipon dali lang din atong bag ko. Pero sa panahon nga waay ka. Kanila. Sa panahon nga waay ka Randy, si Butoy ang aras sa Pero Papa J. Boy Nunoy, tinuod gid man. Kahasta lang og salig, wala na yung laom. Itago na lang ko sa pangalan nga Randy, isa ka OFW. Nag-abroad ko Papa J. Boy Nunoy, bangod sa gusto namong mangin manami ang future namo sa akong girlfriend nga itago lang nato sa pangalan nga Racel. Dugay na mi Papa J. Boy Nunoy. Magpakasal na gani ko pag after na ko mag-abroad, pagbalik, pakasal lang tanay mi. Pero problema Papa J. Boy Nunoy, amon mali. Di ko balan kung tama pa ba ang akong manging desisyon. Tagay ko ninyo advice. Kanga mo niya mga natabo. Auntie, mo-abroad na gid ko, auntie. Eh, Mo-abroad na gid ko. ate, Mo-abroad na gid ko. sigurado dagi ka to. Sigurado na gid ko. Pero, Boss na gid nga adlaw. ano ka dasig-dasig lang sa imo nga desisyon, ha? Kailangan akong dasigan akong Ate, desisyon. sige. Kay, kapalo na ka. Ay, Gusto na akong sa bagay. tukudo ng maayo na mong future sa imuhang anak nga Sa si bagay Russell. to, mas maayo man na to, kaga ang mapasalig na ako sa imo to. Ah. Hindi ka magkabalaka. Amo ba? Mapasalig na ako sa imo kung unsay paghalin nimo ang akong anak na babae. Maong pagbalik nimo. Ah, salamat Ako kayo. mag-aamlig sa akong anak na babae. Halungan ako to para kanimo ning akong anak. Salamat kayo, di. Oo. Bago ko malakaw, Paghalong dira to, ha? na ako'y bilin sa imo, Hari, 5,000 pesos. 5,000 pesos. Uy, pao, Amo ning akong ibilin sa imo. kadako gid sinito. Ug madungagan pa ni sa pagbalik na Oh, ako. sige to. Bastang importante. Sige to. Ang imong anak, Sige to. ako alang. Sige to. Wala siyang ibang nga lalaki makapalapit sa akong anak. Ginapasalig na ako na to. Salamat kayo. Oo. Salamat. Sige Pwede ba to, na ako ha? sa istorya, auntie? Pwede. Salamat. Eh. Anak! Dali ka na! Russell, wala ka nagikugma. Sigurado ka, Randy. Wala ka nagikugma. Paano na lakwad na nimo ang gikan diri padulong sa Saudi? Hindi, I mean, boss na ginang akong paglarga. Hindi ka magkabalaka, Randy. Isa imong paglakaw dito, ha? Maghahalong kita ko diri kaga. Ayaw pang itaglain diri ha. Hindi ka magkabalaka kay Isa pabantayan kasi imong nanay. hindi ka magkabalaka. Ikaw lang ang sulod sa akong kasing-kasing. Sulod sa akong tagipusoon. Ikaw lang ang latik sa ibabaw sang cupcake ko, Randy. Salamat ka. Basta ha. Salamat ka. Pag-abot mo dito ha. Oh. Dili ka mangitaglain. Hindi ko mangita. Basta ikaw pag-abot ako dito, hindi ka mangita managlain ha. Hindi ka magkabalaka, Randy. Salamat kayo. Basta ha. Ayaw kalimot ha. Padali kong sulat. Salamat, mamista ka. Mamista ka. Mamista ka. Bye-bye. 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 After 3 years. Excited din ko makauli. Gusto ko nang makita akong girlfriend diri ko moagi. Diri ko moagi. Oy, Brad! Maya, Brad, kinakauli na ka, Brad. Uy! Ay, Nagputi salamat ka kay ko. Brad. Ikaw na, pre? Oh, ako na ni Pre. Nagputi kaya, pre. Salamat, Pre. Salamat. Pre, di dito magdugay, Pre. Kaya excited na ako makita Ah, nga akong sige, uyab nga sige. si Rachel. Oh, Excited na kayo. sige, pre. Kato ilang tito, pre. Anong ipakita ni mo, Pre? Ang ibang uyab si Rachel? Si Rachel gani. Brad, isultin lang siguro itong tunoodan niya, Brad. Sige, Brad. Mas mahayong po na, Brad. Brad, ayaw na lag dayon, Brad. O, tama na, Brad. Anong ayog dayon? Ayaw na lang dayon, Brad. Kayo si Rachel sa buong Brad. Nagabihod na. Unsa?
Abi Pero ko, ba't dili na matuod, Brad? abi kanina mon, Brad. Dili na matuod, Brad. Kuhain na ka mo. Abi bang kanin naman Brad nag-break na mo kay Correct. nagminyo naman siya. Oo. O kang iyang naminyoan. Katong Si sino Kwan, na to ba? o si Butoy. Butoy ang liminyo. Pinuod ka, Brad. Oo, Brad. Way sila nagpabal sa imo. Nagpabalo, ha? Uli ka sa balita. Wala mong good marites dito, Brad. Ate... Pinuod ka, Brad? Oo, Brad. Nagabihod na si Rachel Subong. Mag 10 months na ganit Subong. Dugay na. Tugay na, Brad. Manamay ka. Ambot gani, Brad. Natigala kami na ang 10 months, gid. Pasibala, Brad. Og sa pag-abot ako sa balay, Papa J, pwede na amo ni ang mga natabo. Tama-tama. Hindi ko magpati sila. Tama-tama rin ako sa balay. Ayo! Ayo, te! Ay, wala kami ice. Natidili ko mabakalog, ice, te. Te, ako ni te. Si Randy. Ah, sino ka? Si Randy. De? Ako ni. Randy? Ako ni te, si Randy. Salamat, te. Wala ko kilala si mo to kay... Salamat, te. Ikaw gid man gali na. Ako ni te. Ako ni. Nagputi ka, abi. Salamat sa Glutaplex. Ay, amo ba? Salamat sa Glutaplex, te. Pero, abi ko ganito, Ano? patay ka na. Te, Siguro to, anong nambal mo mapatay na ko? nabalaan mo naman. Buhi kay ko, oh. Buhi ka ganito, pero siguro to nabalaan mo naman kung ano ang balita. Nga ang bata ko nga si Rachel, nagabusong pulo na kabulan. Gipa-check up namon, ambal ko nung sang doktor, hindi mo ko no overdue. Kaya itsura ko nung sang tatay, no baka. Siguro to, baka po Kasi yung nung bata. baka natin, kasi nung baka. Bata, ang baka ni Kway Bala? Ang baka ni Butoy? Oo. Hindi ko magpati, te. Pero to, Pag-agi na ako kanina dito sa mga barkada na ako, amatong hambal nilang nga nagabusong siya. Pero, tinuod to. te, ako Kay- ang girlfriend, ako ang boyfriend sa imong anak. Te. Ikaw gani ang boyfriend to, pero wala ka naman abi nagpabatyag to. Te, Kagkatong panahon sang pandemic to. Sa una, okay pa. Pila ka bulan bago ka magaling. Nagapadala ka pa siyang mga ayuda. Pero sa nadugayan to, abi gani namon, alimunaw ka na. Kaya way ka na gid dyan nagpabatyag sa amon. te, nagtigom ko, te. Nag-ipon ko dito sa abroad, te. Kaya parang gusto ko pagbuli. Bungga nga mong kasal sa Ay, imong to. anak. Te, Wala ka man nagtorotek sa akon o nagchat-chat. Way ka naman gani naga-like-like, nagapabatyag sa Facebook. te, paano ko mag-like sa imong Facebook, te? Nagabiting shoot ka dyan sa Facebook, Ay, te. to. Mag-like ko. Support lokal lang bala to. Pero to, nadulaan lang man kami sang gana to. Katungo ay ka na nagpadala sang ayuda sa amon. Te, pwede ko mister si Rachel, te. Amo to nga si Rachel. Mandaga pangaluyag tapos gusto man niya ihatag ang tanan. So, wala na ako kabugong to kay gusto man sang bata. Dali lang tawag ko nag-promise si ka- Rachel. Nag-promise ka, te, di ba? Ay, kabalo ka to, ang promises is made to be broken. Butangi, butangi. Amo na to, ayaw yun to, ka ng mga promise. Dali lang. Rachel! Rachel! Nay! Tuod, ginman. Nagbusong ka namang Randy? og 10 months na. Amo galing ng itsura sa 10 months ka nagabusong. Matuod. Ikaw na, Randy. Pero nga sali. sorry. Nga ang Sa likod ang akon nga buso. Amo na nga, gidayon mo. nagatulog pati. ako. Gidayon mo. Nagatulog ako nga, naghahapa na lang. Pero, Randy, Brazil. wala ka naman abi nagpabatyag sa akon. Kagabi, ambal sa mga tao nga, patay ka na. Patay na. Ari ko akong buhi, oh. Pero wala ako nagpati nga, patay ka na kay
Siyempre, nadula ang aton nga komunikasyon. Pero nga wala ko nimo gihulat. Nagbago na ako sa Facebook kay nag-ilista ako sa pangalan kay madamo naman nagapanukot sa kay nanay. Pero nga wala ko nimo gihulat. Isa pa wala Randy. ko nimo gi-inform nga di ka nagali sa ako. Paano? Ano ang hulaton ko nga wala ako sang pabuton sa imo kay tungod way ka nagapabatyo. Kabalo ba ka nag-ipon dali lang din atong bag ko. Pero sa panahon nga way ka. Dali lang. Sa panahon nga way ka, Randy, si Butoy ang aras sa tupad ko. Si Butoy ang nag-asikaso sa ako eh. Kay Butoy ko lang nabatya ka na matuon-tuon nga pagpalangga. Anong mas gusto mo kay Butoy? Gusto ko kay Butoy ang iyang ipoy. Ako na tandaan mo, Randy. Ang gusto ko kay Butoy, manami siya. Manami siya. Ako. Palangga ko si Butoy kag hindi na ako gusto nga madula pa si Butoy sa ako, Randy. Ginapangayuan ko sa pasaylo, Randy. Biskin pa ipakita na ako niya akong isa ka bag nga kwarta. Randy. Oh, tanawa imong nanay ni Duol na oh. Ni Duol na imong nanay. Ni Duol na imong nanay. Kaon nanay to. Basi may mga tsukulit ka dato kag may para sa ako. Sa ako no. Nag-promise ka sa kuha, di ba? Ang bali mo na Nag-promise ako to, pero paano yun nato? Bisan ano ko kagwardya ka bantay kay Rachel, pero bisan ano ko kagwardya diri sa balay, pero anon ko man abi kay nagakitayo sila sa puno sa akasya. Di naalin si Butoy na. Di naalin si Butoy. Si Butoy, basta si Butoy. Si Butoy. Isa pa ang mahambal ko abito kay Butoy. Una pa lang ko kita kay Butoy. Si Butoy is dako eh. Dako si Butoy sa pagpalangga. Pag siya pa ang makita ko kay Butoy, malawig siya. Malaba-laba. Si Butoy malaba-laba siyang pasensya. Amo nang away na ako nakapugong to. Sige. Ginatag ko ng kalipay sa nga ako ni kay Rachel. Kay tungod ang nakita ko gihatag man mo? nga. Ano ang gihatag mo? Ginatag ko ng kalipayan ni Rachel. Kay tungod kalipaya si Butoy. Wala na ko siyang may mahimo to. Sige. To, basi may, Bitbiton ko na lang niya akong isa kasako nga bag. basi may dates. Kwarta ang sulod na Basi may dates ka dira to. Wala ko'y dala. So good, Sobong. Pagkalimtanay na lang ta. Randy. Ayoko guniti. Randy. Ayoko guniti. Hindi ako interesado sa imo mga dala. Di ka interesado. Basi kung pwede nga, makahangiyo ako nga. Basi kung makabata ako, kuhaon ta kanino. Butangi. Butangi. Sige na. Okay lang ba na sa imo? Pag-isipan Kag ko. kung makuha ta kanino, ipasponsoran ko na lang ang cake sang bata ko. Sige na. Tapos gusto ko mag-birthday ang bata ko, may clown-clown. Tapos ikaw sponsor. Randy, wala na good pag-asa. Wala na. Pag-upod mo ni Butoy. Sige, Pag-upod mo sa imong nanay. si Butoy ang akong pilion kaya si Butoy gwapo na macho pa. Dirala mo. Dirala mo. Dirala mo. Alamay kang butuya ka. Hoy, kung di ka man subong toy, gira ka na lang. Alamay ka. Kasakit ang ulo ko. Sabi mo palangga. Grabe ba, no? Sakita to, Brad. Anong pagpuli ni mo expect, kumbaga, excited ka mo uli, then ka abroad, mag-abot ni mo. Yay! Ibang imuhang nadatnan. And may kambata. Pero tani, Brad, no? Kung ako lang, tani nag-inform na lang man sila kung
Amo lang man gid na ang plano gid man nila para sa ilahang anak. Gi-inform Nagpabalo lang sila. Kaso mo daw to gani Papa J, balita man nila nga patay na Patay si na. Randy. Kaya Amo wala na na po to. nagapabat. Ang pamangkot na to, sino ang nagbalita sa ila nga patay na? Amo itong problema kay may nagsursul gid. Kasi siguro ba ng paghambal siguro patay patay sa iyahang anak siguro nga si Russell. Amo guro to. Kasi kung nabisi lang si Randy ka lawig kag paharap ka Camel dito sa disyerto. Dito, yung obra na dito, brad, pulot daw ka ng higo sa kamil. Ay, oo. Siya tiguli. Oh, kay ginagatong ko na dito. Ay, oo. Mahal na. Yawa, no? Eh, wagid pa sa lubong da. Sang ano? Sang kuan eh. Gatong sa kamil. Ang pamangkot niya, Papa J, Buenoy, paano ko makabubon sa nga nga sitwasyon? Sakit kayo. Sakit kin man na. Saan sino ang pamangkot na sakit kin na? Siyempre, nagsalig-salig ka mo to. Oo. Ito, no? Ano yung mga mensahe da, brad? Aha. Oo. Wala pa? Grabe man yung si nanay daw ko na ba? Oo. Gibilin pa niya 5,000. Grabe si nanay. Manigura